Usa ka mangilngig nga panghitabo ang naglambigit sa usa ka 8 anyos nga batang babae diin gibawian sa iyang hinulamang kinabuhi human nalatayan og trailer truck didto sa National Highway sa Barangay Tulay pasado alas 10 kagabi, Pebrero 24, 2025. Base sa impormasyon, sakay sa motorsiklo ang biktima kauban ang iyang uyuan nga paingonang mopauli sa dakbayan sa Sugbo gikan sa Naga, Cebu. Pag-abot nila sa lugar na hitabuan, namidpid sila sa aron paglihay sa usa-usab ka motorsiklo apan nawad-an og balansi ang driver hinungdan nga natumba sila. Ang uyuan nga nagmaniho didto nahagba sa gutter og malas lang kay ang bata didto nahagba habig sa highway nga insaktong maoy pag-agi sa usa ka trailer truck nga maoy hinungdan nga nalatayan kini og hinungdan sa hinanaling kamatayon sa biktima. Ang driver sa truck kasamtangang gikustodiya sa kapulisan samtang nagpaabot sa desisyon sa ginikanan sa biktima. Kini si Tingjo Pipito alang sa DYKC News Alert.